Nagalain-laing buhatan sa Commission on Elections Code Comelec gidagsa sa mga tao subay sa unang adlaw sa registration. Ano ang report? Gidagsa sa mga tao ang buhatan sa Commission on Elections sa dakbayan sa Sugbo atol sa National Voters Registration Day. Nisangpot kini sa taas nga linya sa mga tao nga gustong magparehistro ug mopausab sa ilang voters registration data. Bisan pa man sa kahasol, nagpadayon ang mga registrants aron lang mahuman ang ilahang tuyo aron maka-appeal sila sa eleksyon sa 2025. Gipasabot sa Regional Director sa Comelec 7 Attorney Lionel Marco Castellano nga ingon ini ang sagad mahitabo sa unang adlaw sa registration apan magkaminos na sa paglabay sa mga adlaw. Busa himuon matod pa nila ang tanan aron maabot ang 3 milyones nga target sa voters registrahan sa tibok nasod pinaagi sa pagpaduol ngadto sa katawhan. Ingon usab nini ang ipadayag sa election officer sa Dakbayan sa Karkar, Omar Sharif Mamalinta. Kining registration would cover new registrants katong wa pag yun marehistro sukad, including katong mag-18 sa adlaw sa eleksyon, 17 pa kakaron, but on election day Mayo next year you will be 18, you pwede ka mo rehistro, magdala lang kag xerox copy sa imong birth certificate. Sa Lapu-Lapu City, susama sa katapusang adlaw sa pagpangrehistro ang unang adlaw sa voters registration tungod sa kadaghang mga tao nga midugok sa buhatan sa Comelec. Gani ang linya sa mga buot magparehistro milibot na sa tibok City Hall building. May priority lane hinuon alang sa mga senior citizens, PWD ug mga nagsabak. Apan kay midag sa usab ang mga senior citizens nga magparehistro, taas usab kaayo ang linya nga unta express lane kini. Hinay kayo. Dugay. Hapit tag sa oras, aw minuto aw tag tungas oras sa mayroon. Tungod sa kataas sa linya, ubay-ubay sa mga senior citizens ang nanagbarog na lang kay wa nay bakanting lingkuranan. Uy, lingkuranan. Sakit ba mong tuhod ba yan? Saon man na nga, wa man jud. Di barog na lang gid mi. Taas kayo mong linya. Oh, taas niya ang ilang lingkuranan gihatag kay gamay ra. Karon nagbarog sa gyapon kay wa may lingkuranan pud. Namurod ako kay ko senior na biyata natin daghang bation sa katumbat ang ano ba isod kaayo. Barog lagi sa unahan pa man ang bangko. Matod ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa Comelec Lapu-Lapu City, nga gipanglantawan na nilang mudagsa ang mga magparehistro sa unang adlaw sa continuing voters registration. Apan wa sila magdahom nga ingon ato gayud kadaghan. Dugang ni Attorney Lamban, hangtod sa Setyembre 30 pa man ang voters registration, busa aduna pay taas nga kahigayunan nga magparehistro, ilabi na sa mga buwan sa Marso, Abril ug Mayo nga momenos na usab ang mga tawo niya ng mga adlawa, busa wa nay dasok ang linya. Taas manggod gayo ang linya, so syempre wala na pod sila makalingkod kay namay nakalingkod na. So mo na diha ang kuan nato. So ako bitong gi-advise nila, do not come on the first day, pero ayaw sad come sa last day. Sa opisina sa Comelec, Mandaue City, gidagsa ang unang adlaw sa mga buot magparehistro. Sa kadaghan sa mga tao, napuno ang mga tents nga gipangmuntar sa gawas. Bisan kun miuwan kaganiha, wa kini makatandog sa mga tao nga naglinya aron makaasikaso sa ilang registration. Usa kanila si Noy Olimpio, maupay pag 60 anyos nga dunay bag-uhon sa iyang records kay dunay sayop sa entry. Dugi-dugi gamay. Kay daghang tao. Ha? Daghang tao. Okay ra, willing na mo sakripisyo gyapon. Oh, sakripisyo okay ra pud. Kay asa mo barangay. Importante man. Ang Comelec Mandaue dunay tulo ka mga data capturing machines, wa pay labot ang lain nga mga machines para sa verification og voters ID. Karon pa lang nahanay nasab ang mga Sabado sa buwan sa Marso nga pahigayunan sa off-site registration o pagdala sa pagpangrehistro ngadto sa kabarangayan. Ato ang gi-schedule ang mga satellite registration nga rin sa Marso kay para karong February ato sang i-accommodate ang tanan nga magparehistro diri sa ato ang opisina. Natay Sabado to accommodate kaning mga estudyante, mga nanrabaho nga dili ka ari sa Monday to Fridays. Ako si Alan Domingo. Ako si Luan Merondina. Nico Sereno, Balitang Bisdak.